Human sa habagatan og amihan ng kalungsuran og mga syudad, ang lungsod sa Cordova na usab ang sunod nga giduaw ni Gobernador Gwen Garcia niadtong Huwebes, Disyembre 30 nga apil usab sa mga naggrabihan pagkusukuso sa bagyong Odette. Bisan kon holiday ug kusog ang uwan, miadto gihapon ang gobernador sa Cordova, diin iyang nakita mismo nga dako usab ang kadaot nga gibilin sa bagyong Odette. Daghang mga pamilya ang naapektuhan ug nangaguba ang balay, nangatumba ang mga punuan sa kahoy ug nangaguba nga mga establishmento ug patigayon. Ato sa pakiginabi ni Cordova Mayor Teche Sitorcho, ang gobernador nangayo og dispensa nga wa dayon masusi ang ilang lungsod tungod kay giuna niya ang mga lungsod sa habagatan nga mo'y nakaangkon og dakong kadaot sa bagyo. Thing is, wa pala kaayo na akong organize sa Dinis Cordova and I will take it as my fault. Ako din sa kay wa ko dayon ni Arin so ako sa man ni Kalawas sa panahon. Pero sa ni Kalawas mahimo pa lang. Tungano na ko tanan. Abi na ko dili kayo. But I guess sayo ko. Ako nang dakong sayo. Ako nang dakong sala. Unya, maluoy kay ko Mayor Teche kay wa ra mo bitaw tong reklamo ang mga media. Actually ang mga media na nisulti nako sa inyong sitwasyon dire. Gitaho sa mayor kang Gobernador Garcia nga 7 ngadto sa 8 ka mga barangay sa ilang lungsod ang nagrabihan sa bagyo, ilabi na ang isla nga barangay sa Hilutungan ug nangaguba usab ang tanang mga sakayan sa mga mananagat. Sa ilang ulahi nga ihap, niabot og kapin sa 7,000 ka mga balay ang partially damaged ug 1,500 ang hingpit nga nangaguba, usa ang namatay sa Cordova. Problema gid lang mo diri is drinking water tungod sa mga electric mawa ang mga refilling stations wa function wa gid ni signal ko out kuan gid isod jud kay mi kontakon diri unya mga balay daghang damages. Mato ni Gobernador Garcia, sama siyang gibuhat sa habagatang Sugbo, magporma usab siya og teams nga langkuban sa kasundaluhan ug kapulisan nga motabang sa clearing operations, labi na sa mga kahoy ug poste nga nangatumba sa kadalanan. So that's what we do here. Muna at unahon, maporma ta og 2 to 3 teams nga atong mapa-deploy. Unahon nato sa ang major thoroughfares ninyo. Muna yung importante kayo. Ilang atong paningkamutan na matabangan ninyo. Salamat kayo siguro. Importante lang siguro magsigla tag-distribute no, sa tanan ang tugas, ang kuan. Dito barangay karon. Mga tao magkita po na bihok man ta nalikamo tama sa ginhawa. Tigumon usab niya ang Mactan Electric Company ug National Grid Corporation of the Philippines aron sayran kung kano sa hingpit nga mobalik ang kuryente. Ang Mactan Electric Company mooy nagupot sa franchise sa tibok isla sa Lapu-Lapu, apil na ang lungsod sa Cordova. Nadawat usab sa Cordova ang bahin niini sa mga hinabang nga gikan sa Kapitolyo, sama sa tubig, pagkaon, generators ug uban pang panginahanglan. Sama sa ubang mga mayor, nakadawat usab si Mayor Teche og high-frequency UHF, VHF radio ug satellite phone. Nisaad si Gobernador Garcia nga dungagan niya ang generators nga gipadala sa Cordova aron magamit sa ilang water refilling stations aron dunay makuhaan nga tubig ang katawhan sa lungsod ug sa rural health unit niini diin gipaymutang ang mga bakuna batok sa COVID-19. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.